Pipila ka mga establisemento sa Cagayan de Oro City ang wala gyapon gitugutang mga bli. Kung ano atong siron sa report ni Cyril Chavez. Sugod Hunyo 1, subay sa kamanduan sa IATF sa Kauluhan, gipailawom na sa Modified General Community Quarantine ang Region 10 ug Cagayan de Oro City. Ubay-ubay ka mga establisemento ang gitugutang mag-abli apan dinhi sa Cagayan de Oro. Hantud karon aduna gihapoy nagpabiling sirado tungod wala pa specific guidelines alang sa minimum health standard nga ipatuman. Busa gi-inspeksyon sa Regulatory Compliance Board o RCB ang mga pisonet, internet shops, ukay-ukayan, bars ug uban pa. Tungod sagad niini nakalapas sa minimum health standard nga gilatag sa DOH. The IATF has released the policies and guidelines pertaining to kaning reopening of the category 4. But makita na to recently na ay paggawas nga mga supplemental guidelines, no, sama sa mga barbershop salons, katong restaurant sa dine-in, katong hotel accommodation establishments, etc. Now inani ang atong approach mo sa city. Nga gradual gyud. Gipasabot sa otoridad nga magpabiling sirado ang mga bars labi na nga dili kini essential nga establisemento. Samtang ang mga ukay-ukayan gipasirad-an og pagbalik tungod lisod ipatuman ang social distancing sa mamalitay. Bisan dili na sila istrikto sa pagsuta sa mga barangay exit passes apan dili kini igong rason aron makagawas-gawas na ang mga tao nga walay importanteng lakaw. Mga bars wala pa natutuguti kay again napaman sa tay curfew. So mo na atong gina-work out kung how would they operate. Naamay na atong curfew and in fact kanang curfew is encouraged and ordered by the IATF, no, for cities and LGUs to enact curfew ordinances or policies. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.